Gitataw ni Mandawi City Mayor Luigi Kisumbing nga walay mas labaw sa balaod bisan pa man miyembro sa iyang pamilya. Gipagawas sa mayor amaong pamahayag human ni anunsyo ang lolo niini og suporta ngadto kang Congressman Jonas Cortez. Anyang dugang detalye sa report ni Justin Vistil. Mipasalig si Mandawi City Mayor Luigi Kisumbing nga walay paboran bisan mga higala o pamilya kung hisgutan ang interes sa dakbayan kalabot sa peace and order, illegal drugs o good governance. Gibutiang ni Kisumbing ang maong pamahayag human mianunsyo ang lolo ni ini nga si Dr. Norberto Kisumbing og suporta nga to sa kontra ni ini pagkamayor karong pinilay nga si Congressman Jonas Cortez. Matud sa mas maguwang nga Kisumbing nga nagsugo ng ilang panagbangi sa iyang apo human ni ini gipasira ang usa ka bar nga gipadag-iya sa iyang igagaw nga si Kyle Kisumbing. Apan matud sa mayor nga iyang gihunahuna og maayo ang maong desisyon inubadan sa pagpangonsulta sa Mandawi City Police Office og Philippine Drug Enforcement Agency si Confidea. Dugang pa sa mayor, nga ganahan kini nga maangayon ang iyang pagdumala sa dakbayan ug mapatuman ang balaod sa tanan bisan pa man miyembro sa iyang pamilya. Gi-question sab sa batanong Kisumbing ang timing sa pamahayag sa iyang lolo ug gitawag kini nga pagsuway ug kontrol sa kadaot sa plunder ug korupsyon nga giingaw na angkon ni Cortez. Justin Vicil, Newsbits.